ahead of us, Lord God. Ikaw naguna na mo, Lord God. And we choose to trust you, Lord. Hallelujah. Savior of my soul, I can find in you through all my darkest moments, and you will find my peace, and you will find my peace, my comfort when I'm weak. I trust in you through storm raging sea. Surrender all.
sa tanan. No? Labi na sa online o sa atong silingan sa akong atubangan, no? Nga bisan busy sila pero kabalo ko nga nagpaminaw, no, ang ilang mga dalunggan, ha? Nga makahatag pod kanila og pagdasig pod diri sa atong pagduol sa atong simbahan, no? Og sa di pa ko magsugod, no, mga pasalamat siguro kay sa niaging tulo ka adlaw, no, sa akong na experience nga back pain, no, nga dili gid nako dili tiaw akong na experience kay halos dili na ako kabarog, no? Salamat sa Ginoo nga ipabarog gid ko niya karong hapuna aron pag deliver sa mga message, no, nga akong buhian karong hapuna. O sa di pa ta magsugod, magduko ta, magampo tang tanan. Hallelujah. Lord Jesus, gintong amahan. Lord, salamat Lord sa lain na pod nga pribilehiyo Lord nga imong gihatag kanako nga aron makabarog nining dapita Lord. Nga diin kami Lord puno sa kadasig Lord, puno sa paglaom Lord, puno sa mapag-ampo Lord, puno sa pagdinasigay Lord. Nga kanimo lamang Lord nga among punteriya Lord, kundili ang imong pulong lamang Lord nga among makatunan. Lord, salamat Lord sa kinabuhi nga naak diri. Lord, sa mga batan-on, sa mga hamtong Lord. So Lord, salamat Lord nga makita nako Lord nga madasigon kayo Lord, nag-smile Lord nga puno sa maayong panglawas Lord nga imong gihatag. Lord, salamat sa tanan gikan sa among physical, Lord, sa among financial, Lord, sa among spiritual Lord nga bahin Lord nga anaa ka Lord, nagahatag, connect Lord, puno Lord sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Lord, sa akong pagsugod Lord ug akong paghuman nini nga service karon Lord, ako ring itugyan ang tanan Lord nga akong mga baba Lord magahatag Lord ug dihog sa mga tao Lord nga naminaw Lord, labi na sa among mga silingan Lord nga kabalo ko naminaw sila. Ug sa akong mga kauban diri Lord sa online Lord nga magtan-aw sa video. Lord, salamat sa tanan Lord ug akong pangayo Lord Holy Spirit nga may magahom ka namo, may maghatag ka namo Lord sa pagtulunan karong hapuna Lord, nga may among ikabuhi Lord sa umaabot nga panahon Lord nga among maaplikar kining tanan Lord nga among makatunan karong hapuna. In Jesus name. Amen. Siguro mga kabuan na siguro nga na balik og barog diri napita. Pero grasya sa Ginoo, no, nga bisan sa mga higayon nga ako na adunay gipamati mo, pero ipasalamat sa Ginoo gid nga na okay na gid ako hawak kay karon napagigamay, pero salamat sa Ginoo nga naayo ko nakita ninyo nga nakabarog gid ko bisan sa oras, no, kay katong time Wednesday, no, wala gid ko kabarog. Maglisod ko barog bisan sa akong paglingkod, maglisod ko. No, pero nagampo ka sa Ginoo nga karong hapuna, ano, nga tagaan ko niya kusog, no. Tagaan ko niya i-renew nga strength nga akong angkon karong hapuna, no. Kay atong hisgutan karon ang talagsaong kusog, no, nga na nabatunan sa usa ka tawo diha sa Biblia. Siguro daghan taog mga tawo nga nailhan, no, nga adunay lig-on, no, strong personality, no. Siguro atong mauna-unaan ang siguro atong former president, no, unsa siya ka may strong, may ligdong na iyang baruganan, no, sa mga pulisya niya sa iyang panahon nga siya na presidente. O physically strong, no, in terms sa physical, mga duwa, no, or sa atong tagsa-tagsa ka panglawas, no, sa atong immune system, no, dili ta dali masipon, o dili ta dali nga maubo, o dili ta dali nga mahilanat. O strong spiritual nga anda mo share sa word of God, no, bisan asa dapita o bisan unsay mahitabo andam nga mo share sa word of God. Ang topic karon hapuna misgot kita og tawo, no, nga gigasahan og talagsaon nga kusog physically sa Ginoo, apan wala niya magamit sa sakto nga pamaagi. Ang tawo nga
nga grabihan ka strong pero nakakommit pod og wrong decision. No, I hope nga makakuha ta og pagtulunan, no, nga gikan sa iyang istorya sa kinabuhi ang atong hisgutan karon ang kinabuhi ni Samson. No? Kabalo ta daghan na tag nakatunan bisan sa mga Bible school or sa atong mga Bible studies, sa life group, no? Si Samson usa ka blessing sa Ginoo, no? Kay gikan man siya sa usa ka inahan nga dili na manganak pero gi-bless sa Ginoo og nagmabdo siya og usa ka lalaki og mao kini si Samson. Si Samson usa ka judge, no, og Israelite warrior. Si Samson usa ka Nazario, no, or Nazarite. Usa ka tawo nga gigahin, no, or nagahin sa kaugalingon alang sa Dios sulod sa usa ka panahon. Ang usa ka Nazario or Nazarite adunay mga restriction or bawal niya nga buhaton, no? Sa ilang kapanahunan, no, usa ka Nazario or usa ka Nazarite, no? Ano na sila yung mga restrictions or mga bawal nga buhaton. No? Number one is dili siya pwede tupihan ang buhok, no? Nana sa Judge or Maghukom chapter 13. Ikaduha, dili siya pwede mo inom og bino o mukaon sa bunga sa paras. O ikatulo, dili siya pwede muhikap og minatay. No? Pero despite sa iyang mga bawal si Samson gitagaan sa Ginoo, no? Bisan kato nga mga restrictions, no, gianan gyapon siya, gi-bless gyapon siya sa og talagsaong kusog, no, nga sa iyang hilabihang kusog kaya kayo niyang mupatay og leon pinagi sa iyang kamot lang. Diha na mabasa nato sa Maghuhukom 14:5 ug 6. Og mudaog sa usa ka libo nga mga Pilistihanon gamit ang bukog sa papangig sa asno nga mabasa nato sa Maghukom 15:15. No, si si Samson gitahasan sa Ginoo nga moy mo start, no, sa unta nga mabuhian, no, ang mga Israelites ngadto sa mga kamot sa mga Filistihanon. Pero mana ayang naitabo, no, daghan siya mga wrong decisions, no, nga iyang na take or iyang nabuhat, no? Mao na nga wala gid siya molampos sa mao nga mga sa taha sa Ginoo. Ug sa iyang gipakita ni Delilah, no, nga mga talagsaon niyang kusog, ni ako ning gi-enumerate, no, ang unsa siya ka kusgan, unsa iyang nahimo, no, nga sa usa ka tawo nga parehang Samson nga grabe ka kusgan, no, nga sa dihang nakikuyog siya ni Delilah, no, nga iyang gipakita iyang mga talagsaong kusog, mga instances nga diin grabe gid. Kung magbasa ta sa Bible makahinganghagi ka nga grabe ka kusgan nga tawo, no? Ug una niini sa dihang niingon si Samson sa verse 7, no, sa chapter 15. Kung gapuso nila akong pito ka bag-ong higot sa pana nga wala pa mauga, maluya ako sama kang bisan kinsa. Pero apan gibugto ni Samson ang mga pisi sama sa hilo nga mabugto kun modapat sa kalayo. Inana siya kakusgan, no? Bisan gigapos na siya, bisan ingon ani ang gibuhat nga gihigot, gihigtan siya og kapito, no? Pero mana kuan ra kayo kanang dali ra kayo niya kanang sayon ra kayo niya sa pagtangtang niya na. Sa ikaduha nga gayon, mingon na sab siya ni Delilah, kung gapuso nila ako bag-ong pisi nga wala pagayod magamit, maluya ako sama kang bisan kinsa. Apan gibugto ni Samson ang mga pisi sama sa hilo, no? Yung atong ma-imagine ba, no, ang tao nga gigapos, no, bisan garon gani kung atong
makita no sa bisan bisan asa no bisan sa usa ka sa circumstansya lang no nga at kung gapuson ang usa ka tawo siguro lisod na siguro pag kanang lihok lisod na siguro pagtangtang niya na pero si Samson nga may talagsaon nga kusog gikan sa Ginoo no pareha gi-describe diri nga mura ra siya nagbugto no og usa ka hilo mana grabe ang iyang kusog nga gasa sa Ginoo sa ikatulong ay gayon na pod si Samson miingon ni Delilah kun lubiron mo ang pito ka sa lapid sa akong buhok ug hugton mo kini pinaagi sa kimpit maluya ako sama kang bisan kinsa pero apan mibangon siya o gibunlot niya ang iyang buhok gikan sa hablanan no may kisunan no? Ingon ani gihulagway ang talagsaong kusog o strong sa iyang pagkatao ni Samson bisan paman ni anang hilabihan nga kusog nga gihatag sa Ginoo naka-experience gyapon siya og downfall sa iyang kinabuhi tungod sa sayop o wrong nga desisyon nga iyang gibuhat no grabe kayo ang iyang blessings no pero mali naagid sa as we go sa atong kuan no atong makatunan atong madunggan atong mapaminaw no ang iyang kinabuhi no nga grabe niya ka bless pero at the end nagdagan kay siyang mga desisyon nga sayop no o wrong nga mga desisyon sa iyang kinabuhi. O ang atong title karong hapuna karon From Strong to Wrong no labi daghan kay siya sa kinabuhi no sa iyang tibuok kinabuhi ni Samson grabe ka makita na to no ang iyang kato gitagsa-tagsa nako ang iyang mga instances nga diin nga gipakita niya ang iyang talagsaong kusog no katong layon nga iyang gipatay no pinagi lang sa iyang kamot no sa katong usa ka libo ka tawo nga iya lang gidaog pinagi sa papangig sa asno no grabe ka makuyaw magrabi nga mga sa kusog no nga iyang nadawat o iyang blessings nga gihatag sa Ginoo mo na nga makakuanta no sa akong pagtuon no imagine ko ba nga grabe ka bless nin tawhana grabe ka kanang sana gi-consecrate man gikuhan sa term dire consecrate siya no nagi say purpose unta no sa kinabuhi sa mga Israelites pag kuan niya pag unta nga mahawas sila sa kamot sa mga Filistihanon pero wala ni tabo nga aduna siya daghan nga mga sipyat o mga wrong decision sa iyang kinabuhi karon ato isgutan naunsa ang pagkaunsaa nga nasayop man si Samson no nganong kaha no nga despite sa iyang pagkakusgan despite sa iyang blessings nga gihatag sa Ginoo no nga nakakommit gid siya nakabuhat pa gid siya og mga sayop nga desisyon sa iyang kinabuhi no man nag-start kini sa maghuhukom 14:1 usa ka adlaw ni ana sa verse 1 si Samson milugsong sa Timna og didto nakita niya ang usa ka babae nga Filistihanon no atong kuan diri nga sa mura siyag na kung sa kuan pa love at first sight unta to no og atong kuanon ang pagkaistorya no nga aduna siya nakita nga usa ka babae nga Filistihanon no? Kung atong sabton ang verse no? Nga si Samson na love at first sight sa usa ka babae no pero
Atong tiwason sa verse 2, mipauli siya o giingnan niya ang iyang amahan o ginahan. May nakita akong babae nga Filistihanon didto sa Timna. Kuhaa siya kay gusto akong mangasawa kaniya. Sa una gud sa siguro sa rin dapit sa Middle East, no? Mo ginay kustombre nila murag ang ilang parents mo kuan sa babae, no? Murag mo approach, no? Mo ani nga gibutang diri nga murag nagsugo, murag desidido na kay si Samson, no? Nga kuan gid pangasawon gid niya. Mali kay na love at first sight lagi siya. Muna nga so atong magkuan diri iyang ipakuha, gusto niyang ipakuha sa iyang mga ginikanan ang mong babae aron iyang pangasawon. Sa verse 3, apan giingnan siya sa iyang amahan o ginahan, nganong mga sawa ka man o kaliwat sa mga dili tinuli nga Filistihanon. Wala bay mga babae sa imong kaparentihan o sa atong kadugo. Apan giingnan ni Samson ang iyang amahan, siya ang akong gusto nga pangasawon, kung pangasawon, no? Kuha na gid siya. O, sa verse 1, 2, and 3, grabe na gid niya ka decided. Grabe na niya ka gusto sa babae, no? Mga tung atong tanawon nga siya mga desisyon, no? Diri nagsugod ang sipyat sa desisyon ni Samson, no? May igsoon nga atat kay siya sa kababay nga taga Timna nga nagtuo siya nga mana sa gingon ako na love at first sight pero na lust at first sight di ay, no? Sa iyang pagtan-aw, no, orag love pero kung atong susihon diri sa mga verses na last siya, no? So may Bisaya ng last na orag hugaw nga iyang sa iyang nang unahuna, no? Pakighilawas kay wagod siya at first wala man siya kailaning babae, no? Wala pa niya masusi unsa kalidad, unsay mga gibuhat, unsa pagkaklase nga babae, no? Kundi automatic din siya, no, nga na nakagusto, no? Amot na mga boys na to dia o gingunana ba, no? Pero wala magkat-on ta, no, mani mapagtulunan nato, no, nga susihon ginato. Adto natay mga, no, pamaagi, no, nga di ta magdali-dali. Ug sa ikaduhang higayon, sa ikaduha niya nga sipyat, no, decided na kay siya gani ang iyang parents. Iyan ang kanon. Murag nagsugo siya og kuan ba? Nagsugo siya glintaw, murag nagsugo siya og ubos niya nga ipakuha na gini ang babae kay gusto na gid siya mga asawa, no? Mana mga tao, inani klase nga tao nga lisod kayo nimo i-advise. Lisod ni i-advise kay decided naman siya. Unsa pa may imong i-advise niya nga nakakuan naman siya. Kung kuan pa nakadesisyon naman siya, final naman. Kung sa korte pa final and executory na ang mong desisyon, no? Wala kani nga pangitabo, no? Makakuha na ito pagtulunan mga dili gid dapat magdali-dali, no? Dili in terms sa atong mga desisyon, no? Gani atong mga ginikanan, no? Ug iyang atong basahon diri, no? Iyang gidisrespect niya iyang mga ginikanan, no? Iyang baliwala, no? O iyang overrule, no, ang iyang parents, no? As parents nga mo ni kuan niya ni warn niya, no, nga niingon magini ang parents nga wala bay mga babay sa imong kaparentihan o sa atong kadugo, no? Iyaging i-emphasize ba nga dili interracial, no, kun dili interfaith, no? Wala siya magkuhan sa race kundi ang pagtuo ba, no, nga mo'y makatabang kanang panindot, no, sa usa ka relasyon, no, nga as parents, no, daghan na sila nahibaw-an, no, walay laing tumong atong parents kundi ang kayuhan sa iyang anak, no. No, kaya ang kaminyoon pod mo matud pa sa akong amigo, sir, magminyo na day ka. Ko lagi. Sa sir, wara bay uli ay sir.
Ingo, mao jud sakto gid mo. Wagi uli ay sir. Ayaging nagduwa mig basket, may numdum gid ani kay pag-abot nako dito mi sa kaning Brookfield, nagduwag basket. Syagit gid siya dayon. Sir, magminyo na mo kay sir. O lagi. Siya, sir, ang kaminyoon sir, wa rabay uli ay, no? Ni no, ang atong kinabuhi si mga batan-on na dire adunay mga advices, no? Isip ginikanan, no? Bisan unsa nga dili lang sa kaminyoon, no? Kundi sa mga oras nga ting-uli ninyo. No, kaya akong madunggan lang, no, sa inyong mga activity, no, nagite giset nga time. Adin muuli gid mo nga time, no, kay para pod sa safety karong panahon na. No, mana kinahanglan ginato nga atoging irespeto, no, kanunayon ginato nga ibutang sa atong kaugalingon sa atong tagsa-tagsa ka desisyon tagsa-tagsa kaunahuna, no, nga mana magkuan kita sa Ginoo sa atong mga ginikanan, no, nga kanunay kita nga magunahuna pod sa ilang ginahuna, no, kay gabindak ko di biya ta nato makuan ang panahon, no, mana usapod di sa atong mga pagtulunan nga kinahanglan respeto ginato ang atong mga ginikanan. Padayon ta aron atong makuha ang mga pagtulunan uban. So verse og sa Jeremiah 17:9, no? Kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tao, walay mulabaw niini kamalimbungan og labihan kini kadautan, no? Tungod kay ingon ato si Samson, no? Grabe ang iyang feelings, no? Ang iyang kasing-kasing gyud nga nagtan-aw sa usa ka babae nga grabe niya ka decided na, no? Mo na nga gipamugatan gyud, no, gitagaan gyud og support verse diri nga sa Jeremiah 17:9, no, kinsa may makatukib pero sa kasing-kasing sa tawo, walay mulabaw niini kamalimbungan og labihan kini kadautan, no? Mana sa atong kinabuhi, no, nga grabe atong natay times nga mo decider na ta. Nay times nga kinahanglan na nato mubuhi og usa ka desisyon, no? Ato ging panikamutan, no, nga ato ging ihahom sa kabubuton sa Ginoo, no? Gani ako lang i-share, no, nga aduna man tay maplano, no, nga kami nami plano nga moadto sa gawas, no, pero kabubuton gyapon sa Ginoo akong gipangayo, no? Kay gani ug mga adlaw or siguro Martes diri, Lunes dito sa Amerika, magawas na ang resulta sa lottery, no, pero no, good or bad no, manay gingon ako nga kung sa kabubuton sa Ginoo, good or bad, mga lagad gihapon kay ko niya, wala koy lama sa nga makuan ko, discourage ko, no, kundi padayon, no, padayon ko nga mag-agad perminti sa kabubuton sa Ginoo. Diri dapita kung atong mabasa ganina ang verse 3, no? Nga grabe ka kuan ni siya nga grabe ka kuan ning Samson bitaw kanang iyan ang gikuan niyang ginikanan ba nang atat na gid siya nga mo pakuha, no, sa maong babay niya kay gusto na niyang pakasawon, no? Diri nagpakita si Samson usa ka dipiktuso ang iyang feelings, no? Nanay problema, nanay sipyat, no, ang iyang desisyon or feelings nga dili na siya maminaw wala sa iyang ginikanan, no, nga grabe na niya kawan nga mura siya mana ni overall na gid siya sa iyang parents nga kanang ipakuha na gid niya nga gusto na gid siya nga mangasawa. Wala padayon ta sa verse 5, unya miadto si Samson sa Timna uban sa iyang amahan o ginahan. Sa pag-agi nila sa kaparasan nakadungog siya batan-on liyon nga nangulob kaniya. Sa verse 6, apan gigamhan si Samson sa espiritu sa Ginoo o gikunis-kunis niya
ang leon nga daw usa lamang kanating kanding. Mao ni akong gingon ganina no sa pilmero nako nga instances so nga diin gipakita ni Samson ang iyang kanang talagsaong kusog no nga iya lang leon niya gikunis-kunis lang nimo parehas usa ka kanding murag lisod na lisod kayo nga kuan lisod kayo nga task lisod kayo nga kuan sa ordinaryo nga tao pero mana para ni Samson pareha gihulagway diri nga ang usa ka leon layo ra kay leon sa kanding siguro no pero gi kuan diri nga emphasize diri nga ang pareha ra siya nagpatay og usa ka kanding apan wala niya kini isugilon sa iyang amahan o ginahan. Sa verse 8, human mulabay ang pipila ka adlaw, mibalik si Samson aron pagpangasawa kaniya. Mitipa siya sa dalan aron pagtan-aw sa leon nga gipatay niya ug natingala siya pagkakita niya sa mga putyukan ug sa dugos nga diha sa patayng lawas sa leon. Kini dapita no gipakita ni Samson nga wala niya seryosohan no ang iyang vow no ang iyang commitment no sa iyang restriction isip nga Nazarite no sa Ginoo nga no atong tan-awon ganina atong isgutan nga ang usa ka Nazarite or Nazaryo dili pwede muhikap og minatay no pero unsang iyang gibuhat no gikaon noon niya ang dugos gikan sa patay na leon no sa diri sa verse 9 atong mabasa diha nga mikuha siya dugos og gikaon niya kini samtang naglakaw siya no wato makita dili gid siya seryoso no grabe na gid ang iyang neglect no walay bahala wala na commitment no sa bawo sa Ginoo grabe ang iyang makasasala ano ultimo dugos nga diha sa pateng lawas sa leon iya paging gikaon no na sa verse 9 mikuha siya dugos o gikaon niya kini samtang naglakaw siya miadto siya sa iyang amahan o ginahan o gihatagan niya sila niini nangaon sila apan wala sultihi ni Samson nga kinuha niya ang dugos gikan sa pateng lawas sa leon no grabe ka kuan ang iyang gibuhat no mana makiksuna no nga take it seriously jud no ato ging tagaan og importansya seryosohon ginato no dili kay nakaibawta gitagaan tagtas gitagaan taani pero murag baliwa lang ginapon nato no it reminds ba nga ditang tanan adunay tagsa-tagsa ka kuan sa Ginoo no aduna tay commitment no dili lang sa atong peer group dili sa atong pastor sa life group sa tanan sa care group sa atong Saturday no dili commitment na to sa Ginoo no nga kanunay natong seryoso no bisan pa man nagsakit imong hawak naglain imong paminaw sa imong lawas no pero seryosohon ginato ang mga butang ikomitar nato sa Ginoo no total lang Ginoo ra mo mohatag sa atong kaluwasan Ginoo ra mo ayo sa atong panglawas no nga wa matay laing duulan no wala matay lain nga pangayuan sa tanan no Ginoo ra man gyud una nga atong iseryoso tagaan natong importansya no mga butang atong nakatunan atong nahibaw-an atong gi-task no atong gi-share sa uban pod no nga mana maghatag natog seryoso, maghatag importansya, no? Aron lang sa kahimayaan sa Ginoo, no? Mana nga take it seriously jud no unsay man ang ministry nga naa nimo karon, no? Ato jud buhaton ang tanan para sa kahimayaan sa Ginoo, no? If ever what it takes, no? Bisan pa unsay mitabo, bisan pa og disod, bisan pa wala gigrant atong mga prayers no mga lagad jud ta sa Ginoo puno sa kadasig no we will finish it strong no matter what happen no sama sa buhat 2024 nga nag-ingon apan giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus
kanako nga mao ang pagsangyaw sa mayong balita sa grasya sa Dios. No? Tungod grasya sa Ginoo bitaw nga naata diri, no? Na bisan sa atong mga kapakyasan, naata gihapon, no? Nagmadasigon na naglingkod ta sa tubangan, naminaw, no? Nagdasig sa uban, no? Nag-share sa mga pulong sa uban, no? Sa atong mga silingan, no? Sa atong mga kauban sa trabaho. Bisan gani sa atong kauban sa jeep, no? Kauban sa fastcraft, na, no? Maka-share ta, hinahinay lang, no? Maghatag na to kuan ba? Importansya atoging tagaan og importansya iseryoso nato unsa man atong na katunan, no? Atong na abot, no? Na nakuha, no? Sa atong pagkakristohanon. Atong hinumduman lang jud ang kaayo sa Ginoo nga ang atong kalisod, no? Siguro atong experience gyud, no? Ang atong kalisod, no? Dali ra, no? Kumpara sa pabor nga gihatag sa Ginoo, no? Siguro daghan tang ma-experience, no, nga bisan tinuod na do na tay problema. Pero bisan pa man yana, no? Grabe gyapon ang atong na angkon ng mga pabor sa Ginoo, no? Grabe gyapon ang unsa ka maayo, unsa ka matinud-anon ng Ginoo para sa atong kinabuhi, no? Nga wala gid niya biyahe nor pasagdi sa atong mga kinahanglan, no? Wana nga diha sa panultihon 3:6, hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan, no? Mana kanunayon ginato unsa man atong mabuhaton, unsa man atong mga desisyon atong itugyan sa Ginoo, no? I-pray na to before nato buhaton kung iya bigini kabubuton or kuha na to ba magpalit ta sa Holy Spirit, no? Kung say mga nindot ug angayan nga buhaton nato sa matag adlaw bisan sa atong pagpanarbaho, bisan sa atong pag-eskwela, no? Pa sa atong mga pagtuon sa mga estudyante, no? Nga i-acknowledge ginato perminti ang Ginoo. Kanunayon ginato ug i-recognize ginato, no, ang mga atong nadawat, no, nga sa matag adlaw sa atong pagmata, isa blessings sa atong pagsakay, sa atong pag-abot sa atong trabuan o eskwelahan, no? Kanunay nato nga naagid na ang recognition, no, sa Ginoo sa iyang divine protection, no? Nga nindot gid ang Kristohano, no, makakuan gid ko sa atong tagsa-tagsa ka mga storya sa so, pasalamat, no, nga naagid ang divine protection gid mao na ang nindot nga atong gigunitan, no? Grabe ang pabor sa Ginoo nga kanunay gid siya nga nagtan-aw kanato. Upadayon ta sa verse 10, miadto ang iyang amahan sa balay sa babay ug nagkumbira didto si Samson. Mao kini ang batasan sa mga batan-ong lalaki, no? Atong makuan diri, no? Si Samson wala gid siya murag kung sa kuan pa wa gid siya lain nga mga kauban kundi ang kato na lang gid mga Filistihanon, no? Kung ato pang kuan ang istorya, ang atong tagaan og meaning, no? Murag i-isolate niya yang kaugalingon ngadto sa iyang kuan, iyang kadugo, no? Kay wala ultimo inani kung nay feast man gani, nami nang inom, no? Pero kaning napita pod, no, nagpakita ikaduha nga o ikatulo nga instances, no, nga nagpakita siya nga wala gid siya seryoso, no, sa iyang pagka-nasaryo, no, nga sa iyang restriction nga dili pwede mo inom og bino o mukaon sa bunga sa paras, no? Grabe ang iyang kuan, grabe iyang kanang nilapas na gid siyang maayo sa iyang mga restriction, no? Ug ato pong makita diri nga si Samson, no? Iyang gi-isolate iyang kaugalingon ngadto sa iyang kadugo, no? Gani wala siya, di ba, ang gikuan diri sa verse 11, sa pagkakita sa mga Filistihanon kaniya nagdala silang 30 ka mabatan-on lalaki aron sa pagpakiguban kaniya. Ito pa wala na gisay kuan, wala gisay kanang kauban nga iyang kadugo, no? Kundi mga Filistihanon na lang yun ang iyang
ang iyang kuan, no? Mana ato pong ikuan sa tong kaugalingon karon ba ano nga as magtotoo no na Christian na ta, no, dili ginato i-isolate atong kinabuhi, atong time, no, atong unsay atong ganahan, no, kundi iadto ginato sa atong mga ka-care group, ka-life group, no, sa Bible study, atong kanang Wednesday na service sa midweek service, no. Mo na akong gidasing at tanda no nga dili kay kana mo higayon na. Kusog kayo ang kung ikaw gun maginusara, dali ra kay ka maigo sa temptasyon, no. Mo na sama sa nitabo ni Samson, no, nga iyan ang gi-isolate iyang self ngadto sa iyang kadugo, no, kun dili ni adto na siya sa dili magtotoo, no. Mo na nga atoging permintihon, no, atoging put in mind ba nga kung dili gid ta magpalayo gid sa grupo, no, namatay tag sa grupo kada Sunday da Saturday sa gabi kanunayon ginato nga mo attend, no, kanunayon ginato nga mo kuha nila mo agi pog pagdasig sa uban, no, nga mo attend gid ta sa BS, no, Bible study, no, sa Wednesday, sa Thursday, no, sa Sunday, sa Friday, no, nga kanunay kita nga kanang na fueled out sa atong Kristohanon nga spirito ba, no, kay maluya man kita, maluya gid physically, so wala spiritually pod maluya ta. Mo na nga kini nga pagtulon nagpakita na as Christians atoging ibutang atoging tinguhaon, no, nga muaten gyud og mga ingon ana nga buluhaton sa atong Kristohanon nga kinabuhi, no. Kay mana sa akong giingon kusog kayo ang temptasyon, dali ra kay ta maluya nga dali ra ta matintal gyud sa kalibutanon nga pamaagi, no. O diha sa panultihon 18:1 ang tao, no, iya ging emphasize diri ang tao nga dili makighugoy-hugoy naghuna-huna lamang sa iyang kaugalingon og musupak sa bisag unsa nga giisip sa uban nga husto, no. Mana ma self-centered ta, maguna-huna na ta nga ikaw may sakto, no. Mana say may tabo gid, no, sa tao nga mo isolate, no, mo isolate sa grupo, no. Manay makaingon na ta nga nang luod naman siguro ni, no. Mana gid atong bantayan, no. Klaro kayo nga wandre sa panultihon, no, 18:1, no, nga ang tao nga dili makighugoy-hugoy nagunahuna lamang sa iyang kaugalingon og musupak sa bisag unsa nga giisip sa uban nga gusto nga husto, no. No, dili na siguro ni applicable ning isolation kay wala man tay COVID siguro. Kato siguro panahon nga COVID murag kusog itong i-isolate ka, no. Kay mao tay protocol sa una, nga i-isolate gi ka. Wana, di ba? Meaning kung i-isolate ka, something wrong gid nimo, no? Di ba? Kung isolate ka, something na depektoso sa imong kinabuhi. No, mo na ang gi-remind ang tanan, no, nga dili kita magpa-isolate. No, kinahanglan nga magkuan kita may kanang hiniusang nga mapag-ampo, no, hiniusang nga kanang mapagdasig, no, nga aron dili ta mapalayo or matintal. No? Mana nitabo, no, ni sa istorya ni Samson, no, sa iyang kinabuhi, no, nga he started strong, no, but end up wrong, no. Mara sa atong kinabuhi, no, sa akong take away or itong mga pagtulunan, no, nga kanunayan ginato nga perminti, no, adunay mga desisyon, adunay blessings nga moabot, no, kanunayon nato nga puno sa pagpasalamat, no, o puno sa pagtulunan sa Ginoo, no? Kanunay ta nga i-aplikar kung sa may atong nasabtan karon
unsa may nasabtan nato niaging Sunday, no? Morning manna, unsa pa nga mga kuan nga mga pagtulunan nga atong na katunan sa matag Miyerkules, Huwebes ug Domingos buntag ug sa Domingos hapon, no? Nga kanunay natong i-aplikar gyud, kanunay nato nga ibutang sa atong unahuna, no? Bisan unsa may tabo, no? Mga lagad ta sa Ginoo, no? Bisan unsay kabubuton sa Ginoo, kanunay ta nga magtamod niya. Kanunay nato nga ipataas, kanunay nato pasidunggan ang Ginoo sa tanan, no? Nga dili ta kanunay nato nga dili ta malayo niya. Ato ging tinguhaon, no? Nga magpaduol kita niya perminti, no? Kay Ginoo dili man magpalayo sa story, sa kuan lang sa istorya, dili gid magpalayo ang Ginoo. Si Samson may nagpalayo sa Ginoo, no? Gani gihulagway didto sa pagputol sa iyang buhok, nawagtangan na siya kusog, no? Pero in time sa iyang last nga hangyo sa Ginoo, no? Gigihatag gyapon niya, ano? Sa dihang iyang gilumpag ang duha ka puste, no? Wala Ginoo grabe ka magiloyon gid. Ginoo, ang Ginoo grabe nga, no? Despite sa mga sala niya, no? Despite sa tanan niyang mga ibaliwala, take for granted, walay gihatagan niyang importansya, wala niya giseryoso. Pero bisan sa iyang kinalasan nga kinabuhi, no? Gihatagan gyapon siya og kusog sa Ginoo. Wala unsa ka magiloyon, unsa ka matinud-anon ang Ginoo. Pero wala atong pagtulunan lang gid nga atong makuha karon nga dili kita mulunga, no? Dili kita magpalayo sa Ginoo. Walay lama, walay anino sa pagpalayo sa Ginoo. Kanunay ta nga musikit kaniya. No? Kanunay ta nga mualagad kaniya, mo praise, mo kanta niya bisan sa balay, no? Bisan sa pagtukar sa mga awitunon, no? Grabe na kakuan sa Ginoo, grabe na kalipay sa Ginoo, no? Wala ako tanan, no? Ako gidasig yun nga kanunay kita as one GGC family, no? Nga kanunay dili ta makuhaan punan nunta, no? Kanunayon na to nga strong nga kuan ba nga panagtigom, nga strong nga kanang paghugpong, no? Pinagi sa grasya sa Ginoo. Salamat o matugot ta. Lord, salamat Lord sa kapunon Lord, lain na po Lord nga pagtulunan Lord nga among nakatunan karong hapuna Lord nga dili kami mulunga Lord, dili kami tunob Lord palayo kanimo kundi padulong kami perminti kanimo Lord, kay naa kanimo kaluwasan Lord, naa nimo grasya Lord, naa nimo tanan Lord, kay ikaw ang tag-iya sa langit ug sa iyo. Lord, salamat sa tanan sa naminaw Lord nga aplikar Lord sa mong tagsa kinabuhi dili man karon, dili man unya sa umaabot Lord nga among maplikar sa mong kinabuhi Lord. Kay ikaw Ginoo, matinud-anon ikaw ang Ginoo nga naa pirmi, ikaw ang Ginoo nga mohatag kanamo Lord sa kaluwasan, ang Ginoo nga andam nga tagana sa iyang kinabuhi para sa mong tagsa nga kinabuhi. Kini tanan akong gipangayo kini sa imbugtong anak as Ginoo Hesus. Amen.